Kanhi sakop sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG 7 nga usa ka police officer na Gipusil-Patay karon lang hapon. Alang sa detalye adunay live update si Luan Merondina. May Yes, Bob, aniya kita karon mahimutang sa may Pope John Paul Avenue. Pipila lang kinikatikang no gikan sa dapit na hitabuan diin Gipusil-Patay si Police Captain Delfin Bontuyan. Ato lang iliwag gamay ang ato ang camera, Bob, no. Atong tan-awon kanang lane diha sa may iskina A Soriano Street ug sa may Pope John Paul II extension kanang leftmost lane nga gisubay diha sa mga sakyanan diha mahimutang ang motorsiklo nga diha magsubay ang motorsiklo nga giluwanan ni Bontuyan. Matod sa taxi driver nga si Michael Anyora, kinsa mo'y nakasaksi sa panghitabo. Duha ka mga lalaki nga luwan sa motorsiklo ang mipusil-patay kang Bontuyan. Si Bontuyan kinsa luwan sa iyang motorsiklo padung untang mulabang sa may intersection sa may A Soriano Street ug sa Pope John Paul II extension. Padung siya sa may Barangay Mabolo apan dihang misiga na ang go signal kalit lang may duha ka wa mailhing mga lalaki ang mipusil-patay ngadto kang Bontuyan. Ang taxi driver nga tapad ni Bontuyan niadtong higayuna dali usab kaayo nga nakahupo ug maayo na lang kay wa kini mapagan. Luwas usab ang duha niya ka mga pasahero kinsa pulos mga senior citizen. Ang duha ka mga suspitsado, Bob, dali usab kaayo nga nakaikyas luwan sa duha ka motorsiklo habig na paingon ngadto sa Mabolo Church. Ang kining nahitabong pagpamanhig, Bob, kang Police Captain Bontuyan, mga pipila lang yun kini katikang gikan sa Mabolo Police Station apan ang taxi driver nga nakasaksi sa panghitabo tungod sa iyang kalisang dili siya makahatag kanato og detalye kung may mga pulis ba nga nakaresponde gilayon sa hitabo. Ang patayng lawas ni Police Captain Bontuyan gidana ngadto sa usa ka punerarya ug wa pa nato masayri no kung pila gyud ang iyahang mga samad pinusilan nga nahiaguman apan base lang sa nakuha no sa ato ang camera may samad pinusilan kini siya sa iyahang naong ug sa iyahang ulo. Kaganiha, Bob, ato usab na abta no si Cebu City Mayor Tomas Osmeña kinsa nagpakisusi na usab sa crime scene. Samtang atong nasayran gikuha na usab sa kapulisan ang dashcam sa taxi nga katong taxi driver katong taxi nga gimaneho ni Michael Anyora nga posibleng nakakuha sa aktual nga panghitabo. Lakip na ang usa ka taxi nga nagsunod usab sa motorsiklo nga giluwanan ni Bontuyan. Ug so far, Bob, mao ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Barangay Mabolo, Bob. So may sa earlier nga kuha sa ato mga kaubanan sa media, mura nakasandig lang si Delfin, no, anang maong taxi. Wa gyud matumba dito sa kalsada, may murag mao ba na kuha nato sa atong kamera sa diha? Yes, Bob. Actually, mao sad yun na, Bob, no. In fact, naapay mga lama sa dugo nga na kuan ngadto sa nipisik ngadto sa taxi ni Michael Anyora unya napod kini mga igo usab sa pagpamusil ang maong taxi. In fact, murag na damage ganito ang katong left nga suga sa taxi ni Michael Anyora. Matud pa gikan sa Kimunda building kini si Bontuyan na posible asa man siya mi agi og diri sa A Soriano o pila lang ka metros sa gikan sa Mabolo Police Station may doon na ba yung mga report niya nga gikan kini sa laing lugar di not direkta gikan mismo sa Kimunda building? Wala patay na hinabi, Bob, no, kung asa gyud ni siya padung, pero kung ato lang tan-awon ang lane nga iyang gisubay, most likely padung ni siya sa Mabolo Church. Kini nga daan dinhi nga gasubay sa Mabolo Church. So wa pa matino unsa may dunay nakuha diha mga slugs sa empty shell sa crime scene ug usang matang kalibre nga moy gigamit sa mga suspects? Okay. Naanay nakuha, Bob, pero gihipos na kini sa mga sakop no sa scene of the crime operatives unya wala pa nato makuha ang detalye kung unsa kini nga matang sa armas ang gigamit sa mga suspitsado. Thank you so much, Luan Merondina, sa imong live report.